Oh, unsa naman sad? Kapoy ben tiguang nga oy sig panugon na patay gibuhat dire. Sa man ni tiguang ay. Rugay sa rin mamatay ni tiguang ay. Oh, unsa naman sad? Wala sa kong dahon dito, kinahutan kong dahon. Dali, kay dako kay gibuhat agan dire. Kaso pisa na dali, pagdali dito. Sa ganito nga dahon yawa ni tiguang awa mo sulti unsa nga dahon. Sa kang klase nga dahon sa? Tay! Tay! Wai! Isti, animal ni mata. Unsa man? Naay magpatambal. Pasuda dire. Dali. Atong dahon akong gisugol mo. Iato dire dahon. Ayo, Sama na. mapatambal na ako tay. Laos dire. Yes, sa may sakit mo? Ang sakit tay kay ang ulo di ba? Sakit kay ang ulo tay. Kasi ko magpatambal tay. Wa jud matambalan ni nga asa ni nga tambalan ni wa jud nakatambalan ni tay. Sa may ludan na. Ulo ka ni tay bisag asa ko matambalan ni tay wa jud ni tambalan ni tay kay wa jud sila tambalan ni. Wa ka na kasa? Wa jud gibaw tay. Or wa ka kay sakit sa utok? Ulo sakit tay. Ikaw lagi gibaw ni tay bi para tambalin lang mo tay. Sige. Paaka ning dahon na. Sige tay. Murag okay man lagi mo pamati lagi. Kasi sakit yung ulo tay. Sakit mo. Sa'yo mo gipamati. Wa sakit tay. Ginhawa og law. Sakit yapon. Sakit na po tay. Ginhawa pag yung law. Gipa. Padyo nilas para maayo na jud ka. Law mo ginawa, pinakalaw nga ginawa. Gipa, iutong. Ilaw pag yun. Ika. Ayaw na ka? Ayaw na ko tay. Kuha na kayo sakit sa utok lagi. Kiri na dito. Salamat kayo tay. Manayon jud ko tay. Tay, patambal ka tay. Taos dere. Ikaw dere. Ano sa ka? Sa kikikuntihan tay. Ano mala? Mulan tay. Wag gibitok. Buta sa utigan. Kung delikado ni Muha, wag na ako nakita ng mga espiritu sa demonyo. Barog. Nasa man dapit sakit? Sira. Kiri, tanaw dre. Sakit yapon? Sakit piyo nga mata. Buhiin na. Sakit yapon? Ginabutay. Sakit yapon? Sakit? Sakit siya po tay. Sakit? Wala na tay. Kasi dito ulit. Mga minampak mo mga. Magapon tay. Magpantambal ang tako tay. Laos dire. Linggo dia. Sa may pamati nimo. Sakit akong ibon tay. Ano mga? Ulo ko kay baw tay. Sige ka kaog kindi. Ulo ka tay. Ano man? Buo na dyan mo ha? Ayun, ano sakit. Dili dapit tay.
Dire. So, tanan na yung ano, para sintomas. Okay man mo pamatsyag. Sakit yapon? Bigla mo ginawa. Ipiyong ang mga mata. Hangad sa Ginoo. Sakit yapon? Kuya na tay. Ano man? Sakit na tay. Nausap na di ay.